Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan ug mga sakop siyang pamilya mipabus sa swab test human Nag-Kasinati ang mayor og slight fever. Siluan Merondina sa report. Sa FB page ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan, gibutyag niini nga voluntaryo siyang mipaubos sa swab test kagahapon. Matod sa mayor, atol sa iyang scheduled check-up niadtong Lunes. Nasuta man nga may slight fever siya, busa siya na mismo ang voluntaryong mipaubos sa swab test. Okay, katong the rest of the results sa laboratory nako, ang tanan normal lang, no? Doon nalay sa katong chest nako nga murag na gamay nga gasgas, but ingon ang doktor nga okay ra to siya. After the laboratory, naka-encounter ko og slight fever, mo to na nagpa-undergo na lang po ko og PCR test. Og isip protocol, samtang nagpaabot sa resulta, nag-home quarantine lang una ang mayor. Gipaubos usab sa swab test ang tanan niyang sakop sa pamilya. At least kabaw man kita na we are exposed, no? Sa ato ang trabaho nga adlaw-adlaw, so we never knew na watakibawag naka-encounter tag mga asymptomatic. Kinina ang ikaduhang higayon nga nagpaubos ang mayor sa swab test. Kahinumduman, Abril 15, nagpaubos usab sa swab test ang mayor human usa sa iyang mga department heads ang nagpositibo sa COVID-19. Nagnegatibo hinuon ang resulta sa unang swab test sa mayor. Apan gitataw ni Mayor Ahong Chan nga nagpabilin siyang nagtrabaho sa iyang mga buluhaton bisan pa man kung naka-home quarantine. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.